Panangay niyo. Ito ba? Pangudugay na tinahago. Ipadugay. Pa sa kan pa pananad. Wa kumanan. Karon kami kapin pa simana nako. Okay ha. Kapin pa. Baka madugay ana. Dito ko ka. Mao kayo. Baka Ano bang kayo? unsay nga ani ko ka pa. Ano pa? Bago pang kan abot Bago pa kayo sa simana pa niya ako. Kapin. Umana doon ang kinuli ni may na. May na. Kabutan ng mabulan ini. Sige han ra gani mo kubit. Abutan ng bulan ini. Sige han ra mo kubit. Ara gura ni mo kauban ra sige.